Good day! Welcome back to my YouTube channel. RobBe CIMAGALA at your service! Mga ka-RobBe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Oy, pandong na. Payung tay. Amo raman init man kayo. Tali pa. Oops. Dangog yapon tugoy uwan ta. Sige mag-uwan lagi. Kanang gulikoy, nag-aarigahang biligid. Dili man katong tagpo dili pa. Mama ni mo na kuan at tanaw ko nagipabakod pa to ninyo di asi sa ti kauban papakod ko. Ay, wow, very good na uli ang RobBe. Pagkasunod at huy Lagi ako magdahon. Pintahan na biyatos mama. di ICU dito siya. Oh, katong giba ko dito naka-ICU dito patos ubay. Room niya. Ubay pa to siya katong gibakod nila ni kisam to nagsigig hawak diyan si Balintin tong sigig hawak no ina sa bakod bakod man. Balang ka kay katong ako gabantay katumantong ako siyang hipos iyang buhok. Nalibang na siya. Nalibang na siya. Nag-pampers na niya. Ginayap kaya. Sige naman siya ang kuan. Ano man nilang RobBe? Tubuan naman nilagay naman yung takot-takot siya ang lawas. Si Valentina adto. Aw siya to. Or sila to no dito kining uli man ko pag abot sa HNU. Sila naman po si Duha ni Nunong nagpapulio sa ko kay pahoy ko pahoy sa ko kay ako ang pag ko nga permi ko agtug ba Ang gayo magbantay. mo to sila dito sa ICU ay tagabot sa Bilaran daghana siya noong mga tusok-tusok dato Dito, ditabang na dito siya. Ito. Kinabuhi din. Walang yun. Lagi. Wala di ko magandahon ka. Si Pepe, sa pinagdahon sa natin.
Mahong gumagal Sa ligid. Ge, hanap! Sige na. Ge! Ge! Baik bangil, ako na may mga tulog. Babangil. Wa ikuno bangil kay matra silang mga duhang danga utol lo. Baik bangil. Wata sa damay, alanganin na noon, madangog. Oh. Ono dos. Ge. Ono dos, tres. Ada matras. Matras gamay, hawasan mo. Dong pa. Kuha bangil. Kuha ko ni. Kuha ko matras gamay. Hawa mo na kay matras. Gamay, atras. Atras gamay. Dia ata mana tahu tong pa. Dong pa. Ge gamay. Oh. Ano na? Oh na na. Ge alalay na tod. Ano na dai? Ge alalay tod. Tres. Alalay tod. Okay, good. Thanks God. Thank you God. Thank you God. Ay, salamat sa iyo. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, RobBe CIMAGALA. Thank you for watching. Bye-bye.